Mayong buntag mga kaigsunan. Sa tanan to nga mga tigpaminaw, buntag, udto, gabi, yan sabta sa atong schools debate. O sa mga bag-oron mga kaigsunan nga mga debate nga atong nadunggan, ang debate ni Brother Amican o debate sab ni Cesar Diaz Dizon o usab nga kapaglaom debate ni Dan Maasin, no? O sa debate ni Glenn Strongman Alado. Muna itong mga pangtunan mga kaigsunan kung unsay mga pabaagi niini nga mga idea ba. O kay ang atong debate mga kaigsunan dili man kay karon ra. Anto naman is pagbalik sa Ginoo. Ato na mga debate mga igala. Mo na nga ang atong patalinghugan ag kining pamahayag ni John gihapon ni mga igsoon nga kontra ni strong mga kaigsunan strongman. Atong patalinghugan na dunay mga pamaagi mga igsoon o dunay mga gipamahayag niya. Sa ikatulong ilahanan. Ang ikatulong ilahanan, mabasa rin po mo sa Mateo 16:18. Unsa gingon, Pedro sa ibabaw ning bato, pagatukuron ko ang akong iglesia. O bisan ang gingharian sa kamatayon, dili makabuntog niini. Maunay ilahanan, nga matod pa ni Kristo, nga kaya niyang iglesia, sa diyang natukod niya, nalantawan na niya sa unahan, nga diay pagalutuson, panakpon o sa katapusan pamatyon apan dili kana siya makabungkag sa iglesia kay magpadayon ang kutay sa iglesia mo nang ilhanan nga ang iglesia diha ng daan sukat pa sa tuig 33 AD. Sa tuig 33 AD nga gitukod ni Kristo diha ng daan ang iglesia gitukod ng daan hangtod karong panahon na nagpadayon nga wala mabugtog bisan pa man sa kamatayon. Busa mga igsoon, kining atong pagpamatuod usa na gid kalikod, no? Ug wa sa bisan gamay putos pa lang. Bisag putos sa asin o sa bulan. Nga ilang gibasa nga ang atong mga referensya nga gigamit na maka. So, unsaon nato ni? Ato i-consider nga sila di daw kay matod pa nila pilgi ko na ko karon panahon na, no? Nga wa kay gikuba sa among referensya o sa Biblia pangutan ka sa Biblia na ginabagya-bag ito ang nagtubag. Pangutan noon kanang nakabay mabasa na ang Roman Catholic Church dili tinukod ni Kristo. Mingo na siya imbis kategorikal, mingo na dayon nga wa ko'y mabasa ang Roman Catholic Church gitukod ni Kristo. Di na mo pangutana. Now karon kung dili na mo ito pangutana, kung muna imong itubag, sama ra ka sa tao na doon ay diferensya sa utok. Kaya naman, parehas tao gipangutana, asa makapadulong? Yang itubag siya, ningon siya nga, awa pa ko'y kaon, utubag to, pero di mo matubag. Kagay salamat. Okay, salamat po. Bueno, Igsoon, mao to'y pamahayag og nadunggan ninyo karon. Mao to'y mga pamahayag mga gapaglaom ni John, no? Iya laging gipamatuod ang Iglesia Apostolika Romana, iyang gipangusgan mga kaigsuonan nga ang Mateo 16:18. Okay, mao kuno ni usay mga timaan nga ang iya sa Ginoo pagalutuson, ang iya sa Ginoo nagapabilin ang kutay bisan og ginapatay pero dili mawala gihapon, dili makaguba sa mao nga iglesia. Pero 100% mga kaigsunan gituhuan gyud nila nga mao na ang Romano Katoliko. Oh, luoy biya mga kaigsunan no kay imong paminahon sila ilag yung kuan ba ng feeling gyud nila nga sila gyud mo nang gitukod ni Kristo pero inumdumi man nagkalahi biya. Ang pangutana ni John de la Peña
mga kaigsuonan, kining Kristo nga nagpahulay o nagbantay, nagbatasan sa adlawng Sabado, mao ba ni ang gatukod sa Iglesia Katolika Apostolika Romana? Ang situbag, mao. Ora, bikil na ang inyo Domingo ang nagtukod Sabado. Ya, sa ato pa dili kamo kay Sabado man ang nagtukod unya ang gitukod Domingo. Manay sa mga kaigsunan. Atong paminahon mga higala, ang pangutana ni Glenn Alado mga igsoon atong paminahon. Kinsi lagi. Oh, kinsi lagi. Ganun kami ang dito sa storya. Kita kibalo no. Ilang ka minuto? Oh, kinsi na eh. Okay, 10 minutes. Okay. Sa 10 minutes. Why sa kaway ah? Why sa kaway? Okay, basahan yung rules number 13 diha. Ang usapaw sa ikaw kay kayo didikira kapildi sa debate. Kung mutipas gikan sa topiko sa ikatulo kay kayo, kulangan siya sa iya puntos. Okay, nada sa panahon sa pangutana. Ato ihatag ang panahon kang brother Okay, Alado. pulutan na. Categorical question must be categorical answer. Wala akong gusto. Wala sa mas lima. Ang imong tema, pamatud-an, ang iglesia ko sa ito makita pa rin sa sumala sa Biblia. Unang pangutana, kining sumala sa Biblia. Sumala sa mabasa o sa sumala sa mabasa tubag? Sumala sa mabasa. Okay. Wala isa. Sumala sa mabasa o pasabot batid pa ni San Pablo. Na ang Biblia basa hulog sabton. Okay, sa uyo na ka na sumala sa mabasa o masabot. Okay. So, Kuya Kintubag mga kaigsunan, no? bikil na siya mga kaigsunan. Sumala sa mabasa o masabot. Ato pa, kay sumala sa mabasa, nagpasabot na ay mabasa. Na ay mabasa. Ang Iglesia Apostolika Romana, gitukod ni Kristo na ay nabasa. Kay sumala man sa mabasa ang iyang pagpamatod. Sumala sa mabasa. Pag-ingon niya, pag-ingon sa mga follow-up nga pangutana, kay sumala man sa mabasa, naabadihang nabasa ng Iglesia Apostolika Romana, gitukod ni Kristo, naawala kategorikal. May umbusag, sumas masabot, ang imo dayng mabasa, dili day mabasa. Uyon day ka nga ang imong mabasa, dili day mabasa. Kay masabot ra. Dili ba? Atong kunang ang follow-up ni Alado mga kaigsunan. Imong gigamit ining teksto sa Biblia O sige. sa Matthew Kapitulo 24:15. Mao na ba ni ang imong ingon na sumala sa mabasa? Atod pa nga wala sa tima o iyang gigamit ang bersikulo, ang pangutana ni Glenn nga naabadiha kining imong gigamit nga bersikulo mao ba ni imong giingon nga diha mabasa. Kasi tubag niya gawas sa tima nganong gawas man, Brad? objection on sa iyo, objection, Brad. Ay sa. Brad John, ngano man ni Brad John? Kung sa objection mo, Okay, Mr. Director, ang iyang pamahayag kanina, ibasa mo po niya yun. Ang Matthew 24. May katungod mong utana si Glenn, mga kapaglaom, tungod kay iyang gigamit. Unta, Glenn, yan ha. Nga, imong gigamit ang Mateo 24. But pasabot, kay imong gigamit, pwede ba kong mangutana kay imo mang gigamit ang Mateo 24? Kategorikal. Pero gidritso man ni Glenn, anta, dili siya makabalibad inihigala kay iyang gigamit ato na paminaon. Una
question, kani mabasa. Gigamit nimo 2.1.13. Sumala man ta sa mabasa. Mabasa pa rin diri. Ang sumala sa teksto mo gigamit. Oy, kanya kanyot ni object na po si John. Iya gyapon gigamit pero ni object gyapon siya. Ah, pasabot mga higala, lugi siya niha kay iyang gigamit dili pwede kang mag-object. Nganong mag-object man ka? Nga imo mang gigamit ang bersikulo. Baya to kuno nga unsa nganong hinungdan mag-object siya mga kapaglaom ha? Kasi, Master, counter objection pa rin. okay, sige. Counter objection, Mr. Senator. Sa iyang notes, gibasa sakto nga kinahangla ang pangutana supay sa deliberation o sa tima. So, gagamit mo, Si Tracy kaganina, mo nag-isipil na po siya sa iyang paggamit. Mabasa pa, diya sa konteksto nga ang umanong katoliko, dito po ni Cristo, mo ikatubag sa dito. sige, ang pangutan, Ayaw ibigay. Dibalir ganina ba? Dibalir ganina sa pangutanan. Agi si John mga gigson wala ba gyud siya sa debate no kay gigamit niya unya dili niya dawaton ang pangutana. Ngano mo gamit man kag bersikulo nga kung pangutan-on ka dili ka mo dawat ang purpose nimo nga pag-object nimo ang purpose nimo kay ipasubay sa tema nya kay imo manggigamit unya ang pangutana naabay na basa diha wala kategorikal naabay na basa diha sa ang imong tema mga kaigsunan wala sa mga out of topic mo sa duha ka pangutana lugi na siya ha kung ako'y mag-judge sa ani way pabor lugi siya tungod kay gidinay niya ang mga pangutana nga ang pangutana nagsumikad sa bersikulo nga iyang gigamit. Padayon na to. Ni Pikas, dibalir. okay, ano? Mm. Ibasa sa mayag. Laura. Ako kung di pangutana, dito pumayag, busa, ipausap ang iyahang pangutana, pwede yung pumayag. Kanter. Mr. Senator, nila ang objection. Nagulong sa audience karon. Ug sa atong nag-live, naminaw sa atong live sa Facebook. Nga si Christian John de Porto, usa ka sinte, migamit siya sa Matthew 24:15, sa 2:13, nga mo yung ang sumala sa tima. Ito na matana siya, nga kung mabasa ang sa Jesus niya, mabasa mo sa buong gigamit mo niya Kristo. Mao na Tanawa di buko na siya. John. Wagi ka John. Mao day nga sa panahon nga debate ninyo ni John de la Peña sangay nimo, lugi gihapon ka. O nang sa debate murag kung sa kuan pa ka murag minus ka sa debate. O nga sa imong objection diha ka naigo, nag-object ka kay gigamit man nimo ni object ka kay wala nimo gigamit. O di na nabuko ka, gigamit nimo na John. Gigamit ni muna mo na nga ang pangutanan ni Glenn Alado nga kining imong gigamit naa na ba kay sumala man kay nabasa man kuno naa ba diha nabasa o wala padayon Section na ni. Sige. ang iba niya sumala sa Biblia aron nga gigamit sa ana ipatubag ang akong pangutana ngano may gamit-gamit sa anang isuha nga di man dai mabasa. Sige. Sige, last subject. Sige. Ay. Okay, last objection na. Panganitan, last inunod na last objection. Ito ni Rolling. Rolling na na to. Kaya ang iyang dinon, namahayag, kung ako mamahayag ka na ng iyo, wala mamahayag. Ang kamahayag Asay. ang gigamit
John, imong tubagon kay imo nang gigamit. O ayaw na musamot naman gud ang imong pagkalugi kung mubalibad ka pa nga imo man ang gigamit. Ah? Gigamit na nimo bisan pagwa nimo gipahayag kay imong gigamit, pwede ka pangutan-on diha. Nganong mulihay man ka, unsa may kuan nang mulihay nga sumala matob pa nimo nga nagpamatuod ka kay mabasa. Oh, aman. Okay, padayon na to mga igala. Oh, nindot na ni. Sige, sunod pangutana. Mubasa siya sa pangutana sa akong nakamayag. Oh. Ang akong gigamit sa Mateo, namutana ako niya din ito pamayag, pangutana ko. So ang pangutana, dili basihan sa pangutana sa ang butang dili pamayag. Next season, Senator. Nasaan po tala? Rolling. Mato nimo wa ka mahayag sa Mount Cristo. O yung na mga ka mahayag kung nila sa baba ng Mount Cristo. Gusto ko ito ulo 13 ang pagkakit. Ala, sige. Ang pagpamahayag, Object na sad. Okay, objection. Sige, paminawan sa to. Ano objection? ang mugtuwa sa baba dili ka nang pamayag. Oh, pero pwede ka pagkakutana. Awal sa oras. Okay. Sige. Sige. Okay. Ang rules sa kabinete ka wa. Ano lagi? Okay, so ito Sal ko na. Sal ko na. sa ato pa di ay yung basa Cristo ang magkabit ng prinsipyo ng Cristo sa imong pagpadayag sa pagkanang ini nga wa man ay nabasa Romano Katoliko. Ang akong paggamit sa mga Kristo, dili ingon sa pamatuod sa Iglesia. Sige, brother. Bagsak. Bagsak siya John. Pero masalayo. Sige, tubak. Awa John, daot ano ka John? Sige. Ito lagi dito yun. Sige, tubak ka siya. Dili ingon lang pagmatuod kung dili ako lang pagbuba sa iya ang nakataguan. Dili na pamahayag. Asa po na. Ah. Wa na, klaro na. Sa mga iyong gigamit na Kristo sa Matthew 24:15 ug 2 Korinto, do aono 13, nagpasagot pa nga ang imong tema wala sa Biblia sa Mong Kristo imong gibasa kay wa man dai ka pamatuod sa Biblia. Objection, Mr. Moderator. Object na pod. Wala lagi sa tima ang iyong pangutana. Wala sa tima. Dili na pangutana sa kanya. Mr. Okay. Ang iyong tema sa Kristo sumala sa Biblia. Pangutan-on ta ka kining giudos Korinto 13, sumala sa Biblia di o dili ko ba? Objection, Mr. Moderator. Object na pod. Ang unod sa unod Korinto sa tinanong Unod sa baboy. So, wala sa tima ang basang sabon. Ang tima na mo nga ang Roman Catholic Church mo ang gituko ni Kristo. Ay sa mga tana. Ay sa mga tana. Ito na. Kay sumala man ka sa tema, imong tema pamatuan ang Romano Katoliko gitong ko ni Kristo. Sumala sa Biblia. Karon pangutana, asa man teksto sa Biblia. Makita litra por litra nga ang Iglesia Apostolika Romana gitong ko ni Kristo. Tubag Mr. Acordo. Tubag. Ayaw hintay. Tubag. Okay, tubak. Ako to ba, Bira? Tubak ka. Ang tima mo ni. Rasa ka, Jok. Saba naman tayo. O na mga igal ha. But pasabot mga gigsunan nga nilihay siya kay dili niya mabasa. Oh. Na nakadibit mi ni Sok Fernandez o ni Alvin. Wala may magkadibit ni Alvin ani. Sokra. Iglesia por iglesia mga kaigsunan. Ang akong pangutanan ni Brother Sok, ang akong pangutanan niya,
duna bay apostoles nga nagsulat o nagsulti sama sa imong pagpamatuod nga ang Iglesia Apostolika Romana gitukod ni Kristo. Duna bay mga apostoles kung duna kinsa sa mga apostol. Palihog tubag. Ato pa Brad Sok, nindot kayo ang imong pangutan na do Jerry. Ako tubag na sa imong pangutana nga si Pedro giingnan sa Ginoo nga ikaw Pedro sa ibabaw ning bato pagatukuron kung akong iglesia. Busa si Pedro ang gisultihan ni ana nga kanang iglesia sumala sa buhat 9:31 mao kanang gitawag kinatibukan kun iglesia kun katolika sa tibuok. Mao na nga natubag ang imong pangutana. Ang akong pangutana, Brother Sok, duna bay apostoles kung duna kinsa sa mga apostol. Tubag ang pangutana, duna bay apostoles kung duna kinsa sa mga apostol. Atod pa nimo si Pedro. Si Pedro nasayod ba nga si Kristo nagtukod og Iglesia Apostolika Romana? Kung nasayod, diin nimo na mabasa sa sulat ni Pedro. Palihog tubag. Una na ra mga kapaglaom, no? Mga kaigsunan dula-dulaan lang nimo. Ang gikuptan ni Glenn Alado, kay nisulti man siyang nabasa. O, kung ako po'y papungutana adto sa publiko ha, karon kay gitubag man nimong mabasa, nagpasabot kanang mabasa sa bersikulo ang imong tema o mabasa kay masabot lang kay dili mabasa, palihog tubag. Kung mabasa, asang bersikulo. Kung dili mabasa, nganong niingon man kang mabasa. Nga dili man di ay mabasa, masabot ra man di ay. Oh. Ingana na po nanong ng dula-dula ba sa pangutana? Ingana lang na mga kaigsunan. No nga, grabe no mga kaigsunan. Sa sunod na po mga igsoon, ato na po ning isgutan, kining padayonon taning mga debate mga higala. Oh, sa next na po mga kaigsunan. Kay parang dili kay taas mga higala, no? Ato ning padayonon mga kaigsunan na marag malingaw ta ani kay daghang mga debate ato pang isgutan din Okay, sa pangutanan ni Glenn, okay gihapon to mga kaigsunan. Didoso gani siya kay wala man to'y mabasa dito. Nagpasabot, sa tanan nimong bersikulo, Bro John, tanang bersikulo, wala ako'y nabasa. Walay nabasa din ha, sumasa kong nadunggan, Iglesia Apostolika Romana gitukod ni Kristo, unya misulti ka nga mabasa. But pasabot, kini day imong mabasa, dili mabasa. Tubag. Ano mga kaigsoon, no? Mga igala, mga igsoon, na salamat kayo sa iyong pagpataling sa atong schools debate, mga igsoon. Ato ning padayonon, mga igala, salamat lang kayo sa inyong pagsubaybay, no? O manghinaot ko nga ang Diyos magtabang ka nato, magdugang o kahibalog kaalam. Magampo sa ta mga igsoon. Dalaygon og mahimiyaon ng mga Diyos, salamat Ginoo sa imong kayo. Salamat sa imong pagpakiguban. Panalangin ni tanang mga defenders, mga Adventista, o kini makadugang makahatag pa og dugang pang kahibalo. Salamat o Dios sa pagtubag ug pasaylo sala sa ngalan ni Hesus. Amen. Maigsoon na kita panahon sa ngalan sa atong mga sponsor og usab sa tanan nato nga mga listeners o sa viewers sa Facebook. Salamat kayo ako mag-ingon wala kitay mahimo sa pagpakigbatok sa kamatuoran kundili pagdapig sa kamatuoran. Thank you very much. So maayong buntag, maayong udto, maayong gabi kanatong tanan.